ko nakarealize Idol Boy King nga same dig birthday silang Heart Evangelista. Ana yung mga og kaning maong artista, sikat na actress diba og TV host di na lang ta sa tabagsaba Sige, ngari sa okay, Idol sorry, Boy okay, King. sige. Kay tungod ato sa ang kasaulugan sa birthday Idol Boy King dagang kay siyang mga buwak nga ng mga nadawat og mga regalo. Kita mo si Ana. Diba? Pero ang nakanindot Idol Boy King nga magtan-aw ka sa iya mura bag mas healthier, mas looking better siya karon kumpara sa mga nilabay nga mga Ano kayo kung buwan. kitag mga post na may King? Nabaguhay lang siya nag-post okay. Idol Boy King. O niya iya pag ang gihimog-atan Idol Boy King nga mapasalamaton kaayo siya sa mga higala. Uy. Nga aduna pay pipila Idol Boy King nga bibiyahe pag good in town para lang gid in town nga makita siya og pinakadakong pasalamat kuno niya nga taliwa sa iyahang giatubang karon kauban niya of course sa iyahang mga anak nga kani silang duha Silang Idol duha ka Boy mga King sa gentleman. iyahang journey towards recovery kuno Idol Boy King sa ulog ni ini ang iyahang Ikaw, kanang pila na nga birthday birthday, Idol Mikey? Boy King 54. 54. Oo, sa nilabay nga February 14 mga idol, di na ta maglangan pa ha. Ang sikat nga actress ug TV host kani ato nga wani lain pa kundi si Chris Aquino. Ang Anya gitawag na may King, Queen of all Queen media. of all media. Anya na bay hungi-hungan na po di siya Love Life Idol Boy King Amo sa ba? kani katinuod kay basta ni ana gyud to si Mark Laviste Idol Boy King kato iyahang former no So, nga wala din sila ni Mark wala Laviste? na. O, Okay. basta kay kahibaw ko no to siya sa kanang kinsa kuno ang present sa nagbuwak sa kasing-kasing birthday, ano Mikey. niya. Nasa US, Mikey, no? Yes. So nya, in fact Idol Boy King, kana bang maglantaw mo kasi ang hulagway nga mas danag karon niya. Di ba kana naman to siya mga kanang medyo patchy-patchy sa iyang naong before Idol Boy. Karon matanaw ba nimo sa iyahang gi-post? Murag makaingon ta nga kanang mas better gyud siya karon. Mas, No, feeling lahira gyud sa okay gid nga nasay nagampo sa gyud para niya Idol Boy King, diba? O diba dagko kay mga heart. Oh, anya na pa yung mga bags kana lang Goyard ako abi. Mga luxury brands. Oo, grabe. Sabi na Chris LV, Aquino. Louis Vuitton yung man lagi. Og Adidas. Adidas. Pero again, happy birthday to Chris Aquino. Happy birthday, Ma'am Chris. Nagsuod. Para daras ka sa piscina ba? Happy birthday, Ma'am Chris. Uy, belated happy birthday din ni Chef Rose Jimenez. Yes. Again, praying Happy for birthday, Chris Aquino. Chef Rose. Kaya baka hindi na ko masabtan ba? Mas kinuha ang game mo nakauyo ni Chris Aquino. Pero kana ganing mga... kana Grabe ganing... sad ka. Di naman kiuban may king kana ganing grabe makatunglo niya kana sa mga comment section ko. Kana Lagi, tapos in-search yung bito, Ginoo. in-search bito nimo sa Google, amubutang gito Chris Aquino, imbes nga nangita ko birthday o gawas funeral. Unsa man? Oo, gani. Magbuhat o may nanaba, no? Sus-